Mga sementeryo sa Samal Island ug Zamboanga City ipasirado karong kalagkalag. Atong saron ang dugang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Yastek, gihimo kini sa lokal nga panggamhanan aron malikay sa local transmission sa COVID-19 na katawhan resulta sa pagtapok-tapok sa mga sementeryo. Mutala ang City Economic Enterprise sa Samal Island ug kapin kon kulang 95,000 katao nga mudagsa sa mga sementeryo matag tuig atol sa kalagkalag. Kung mahitabo kini karong tuiga, lisod mapatuman ang social distancing sa mga sementeryo nga posibleng hinungdan sa local transmission sa COVID-19. Temporaryong pasiradaan ang mga pribado ug pampublikong sementeryo sa Samal Island sa October 31 to November 3. Giabisuhan ang katawhan nga mobisita sa mga sementeryo una o human sa maong mga schedule. Lakip ipasara ang mga kolumbaryo ug Memorial Park. Wala may problema dyan kay pananglitan na ay schedule na ilubong between those dates sa 31 ug sa November 3, malubong man gihapon nila. We allow burial. Ang ato lang ang kanang murag na tradisyon na nato during undas na magtapok sa sementeryo, mag-overnight. So karon hangyo lang nako sa mga taga-Samal na palabay sa ata. Pero gisiguro sa mayor nga matuman ang social distancing sa mga sementeryo karong gilaumang sayo muduaw ang mga tao sa ilahang minatay. Mao gihapon 50% ang pwede mo sulod. Maintain gihapon ang minimum health protocols na naay mask, naay face shield, naay mga foot bath. So ana lang no ang mga ginabawal na dalahon sa sulod kanang mga ilimnon, mga kutsilyo ba o any sharp objects, bawal yun na siya. Kining si Jule Christian sayo sa buntag nga mibisita sa lubnganan sa iyang amahan sa Samal Island Memorial Park. Human masayrang pasiradaan kini karong kalagkalag. Balay lang siguro may magdagkot ani kay minika na niya itong problema lagi sa kuan COVID. Alam sabot lang ta sa gobyerno pod. Ang City Economic Enterprise nangandam na usab sa pagpanghinlo sa mga sementeryo labi pa nga sayo mudag sa mga tao. Karon ang ginabuhat na mo ron preparation sa cleaning kay murag masayo man ang ato ang pagpanagkot sa mga kantong mga tagtungod. Sa Zamboanga City, gianunsyo sa ilahang Local Task Force COVID nga isirado usab sa publiko ang tanang sementeryo sa syudad gikan October 31 hangtod November 2. Kini aron malikayan ang mass gathering nga posibleng moresulta sa local transmission sa pagdagsa sa mga tao. Busa giawhag ang katawhan nga mobisita na lang sa ilahang minatay una ug paghuman sa kalag-kalag. Sa karon pa lang gipabantayan na sa otoridad ang mga sementeryo aron masiguro nga ginatuman sa mga tao mga pulisya labi na ang health protocol. Tek. Daghang salamat, Jandy Esteban.